Basta, boss. Sige, boss. Ako yung sniper ng boss. Ah, sige. Para sa tiwasan ng kong pino. Ako talaga. Basta mo makita eh. Hindi mo makita. Mana ba kaniging ni boss? Batam ni Kabo. Patay mo ramag nalibat ko. Bawa ka ni. Ako pusilon, be. Pusilon. Labos! Tanawa ko no to, igo pa! Ba't to sila kabukbos? Awa ko no, nabinigo to! Hindi ah! Ahap man ka. Ikaw may sniper, huwag mo kayo siguro. Siya, wadi mo maigo. Sige, mo doon. Sige, bye-bye. Yeah. Tawag ka, boss. Ay, Nero, tawag yan, sniper boy! Okay. Sniper, go ahead. Oh, yes, sir. Nice. Kanaya akong atingan ko na yung sniper po nila, sir. Sagahan, sir. Buruk! Ako ba, boss? Bani! Gas portap, dosa bin. Bang! Agoy! Akin ni Buddha! Tawagan na kasi ito. Hello! Sniper 1! Tabangin ko! Naigaan ko diri! Agoy! Sniper 1! Isti asa na marunong ang! Wala! Atay buhi pa mo nito! Atay buhi pa nito! Kak, siya rin mabuhi pa ka. Kung kagahi, patay lagi mo bro na igo sa ko. Ito eh. Ano yan ang kwarta? Nagkiklik. Sarado bulpo ga. Bukan ka. Ini hansuman. Atay, asam ni David. Hindi nalipat ko na di mga klaro. Bugay. Tay di bata lang. Ay ko. Panagali akong bala. Ako sabi. Asa ka dapat ay. Ako niya. Last na ni pana. Shotgun ko ng ubi. Tak patay lagi. Ay. Ini.
Dahon man eh. Kaya puno guys, gawas. Bukang ka. Last bulan may akong bala bro. Last bulan sa kanakay.